Nagpatala pa sa San Pedro Police Station 2 si Vanessa Geritan Co, 23 anyos, taga Barangay 31-D Davao City, kay gituli siya sa nagbisikleta bandang alas 7 kagabi, Hulyo 20 sa EMP Village, Barangay 10-A ning syudad. O gikuha ang iyang cellphone, cash nga kwarta ug ubang personal nga gamit. Dihang gipatan-aw sa Rogues Gallery ang biktima ug positibo niing nailhan ang suspect nga usa ka Darwin Abihon Cobillas, 23 anyos. Dayon gihimo ang hot pursuit operation ug matod sa mga pulis, giunhan sila og pusil sa suspect mao nga napugos sila og balos apan namatay pag-abot sa ospital. Nakuhaan pa ang suspect og usa ka poto sa gituang pinaugang marijuana og .38 revolver. Sa Turil, Davao City, napatay sa mga pulis atol sa buy-bust operation ang usa ka Alnazer Baginda Kamsi, 36 anyos, residente sa Purok 7-B, Barangay Bangkas, Turil, Davao City. Sumala sa mga pulis, napalitan nila og usa ka sachet nga adunay sulod sa gituohang shabu ang suspect. Apan dihang arestuhon na, sumala sa mga pulis. Mihulbot kini sa iyang dala nga .38 revolver ug unang gipusil ang mga pulis apan wala maigo. Nabaslan ang suspect ug naigo. Dayon gidala sa ospital apan wala makagwanta ug namatay. Nakakuha pa ang mga pulis og laing sachets sa gituohang shabu nga tanan-tanan mo kantidad sa 60,320 pesos base sa street value. Apel sa na-recover sa mga otoridad ang .38 revolver ug mga bala. Sa Police Station, nasikop ang top 4 city level sa illegal nga droga sa Davao City sa buy-bust operation sa kapulisan kaganihang pasado alas 2 sa kaadlawon, Hulyo 21 sa Alegre Road, corner ang Leongto Avenue ning syudad. Giila sa mga pulis ang suspect nga si Francis Uyangurin Rodrigo nga taga Balyok ug kauban nga si Mary Joy Odukayin taga Buhangin ning syudad. Balor 22,880 pesos sa gituohang shabu ang napalit ug nasignit sa mga pulis. Nadakpan sab sa kapulisan sa Tugbok, Davao City ang duha ka mga factory workers nga namaligyaw og illegal nga droga. Giila sa kapulisan ang mga suspect nga sila John Lloyd Lanugan Sumile, 23 anyos, ug Lister Mercadal Selga, 23 anyos. Nakuhaan og napalitan og gituohang shabu ang mga suspect nga mobalor sa 5,550 pesos.